Niara mga kasi aw. Ikats na. Ikats na. Sa mga prutas ni. Ay, yun na. Durian man hindi. Ay, oy. Ayaw, di ma. Yawan, ikats man. Yaw po ni abilidad din tawhana. Ikats mga durian may ikats di ani. Sus, naara gini ay. Oh, naara. Grabe. Grabe, ikats yun ang durian, no? Grabe kamot anin tawhana ba? Sa magkamot ani, kamot mo cyborg siguro ni. Oh, tara. Yaw dawata gaw. Simple, basic lang na pagkats gaw. Mura naglubi. Grabe. Woo! Idol. Grabe mo katsugan eh. Katsug durian eh. Pile pa. Bak narapod. O siguro ni tunok siguro ning durian niya oh. Asa ba kanigikan? Nara oh. Ready na ka dol? Magsabag ready na ka ha? Itsa na nako sa imo. May bandre bang adlawan ani? Sige, way problema. Itsa lang na karon sa mangita sa nato dig asa dapit ibutang. Grabe ko tao ba? Oh? Nara dol. Oh. Ya, grabe cyborg ki kamot niya ti bay. Grabe nga tao bay. Basta-basta. Muna yung gitawag nga tag 500 ang adlawan. Pikat sa durian. Yara, katong kapangita diya o ganang ko ano. Kapangita o orapod. Kapangita o pikat sa durian. Nara o. Marato rin tag 500 ang adlawan. Ala, dabi. Ala, 100 raman nyo. Grabe, idol boy. Pastir mo ka. Sana all. Simple mo kay pagkat sa durian niya. Sabi kinakamayo ako migo bay. Mukat sa ginagdurian no. Kaning duwa karon tanawagan niya. 100 na karon. Duwa di ka kamot day. Kolmar kayo mura magbutong niya pagkat si. Grabe nga tao bay. Una pa gido. Sas. Ina cyborg kamot ana. Sabi na ka cyborg ang kamot na. Nah, mogi na siya. Itong nangita niya og ano? Ya, gustong tigkat sug durian. Tara, kita na natong idol atong cyborg. Grabe kamot bay. Murag kamot og cyborg. Ay bangansaw diya gaw. Ikaw dito bi. Nara. Basic ra na eh. Sas, basic ra mo iniinitsan. Kusga pag yun. Kusga paglabay ba? Sam, ra magbayot eh. Naging mapalid ko ba? Kusgan kini mo eh. Ginay di bagid mo sa imong kamot kay murag kamot sa kanang kuan ba cyborg naraw sas yan ra yan ra gusto pa ka sama lang ha one sige plaster lang klaro ang kuan kanang height king tunok naraw ay sas wala ra na sa ko basic